Unsay masulti nimo sa mga tao nga gapling-pling sa imo pero wala nimo nauyab? Ah, nga naman yun kay dili man pud ta gwapo. Di ka gwapo? Di Di kabalo ka. Kabalo jud ko dahanan. Oo. Unsay masulti nimo sila, ha? Na unta makakita mo kanang deserving na para sa inyo jud. Ikaw na dili ka deserving. Ambot lang nila mo may lang pagkita. Pero tanaw nimo sa imong kaugalingon. Deserving ko eh. Imong naong. Mo lang ako lang. Deserving. Unsay masulti nimo sa mga imong ka-fling-fling nga wala nimo nauyab? Oy guys, sorry kayo. Good luck sa inyong sunod nga love life. Ano naman nga naman? Wala lang, kay paasa pud kay sila, pareha ra may paasa. Pasakit ming duha. So pareha mong duha. Anong gaano man kagapaasa man pag-asahay? Wala lang, trip lang. Trip lang nimo? Oo. What if tripanta ka? Ay, Charot lang. Unsay masulti nimo sa mga ka-fling-fling nimo nga wala nimo nauyab? Ako, Om? Ako masulti. Unsay masulti nimo sila, ha? Pangita na lang gid mo glain gyud kay di gid mo maka wala Ka? Di gid mo reach akong gagwa. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Ayaw ta si mo ilok ba kay bo kayo? Pangita na lang gid mo glain kay Pangita di sa gid glain. mo ma-reach akong kagwa pa. Oh, gwapa kay ka. Thank you. Joke ra to tanan. Unsay masulti nimo sa mga tao nga gapling-pling sa imo, ha? Wait lang. Unsay masulti nimo sa imong mga kapling-pling nga wala nimo nauyab? Sorry kay loyal ko. Ah! Loyal imong naong. Palihog na lang ko, bati mo kog naong. Kay kabalo ka. Ah, grabe siya. Oh, sige. Ah, pasensya kayo kay loyal kay ko kay pasensya kayo, pasensya. Loyal kasi mo kaugalingon. Sa ako kagalingon sa pamilya, sa Ginoo, sa akong uyab. Nadi kay uyab. Yes, of course I Ha? Yeah, I will. Bulag ra gyapon mo. Sana all, sana all. Unsay masulti nimo sa mga pling-pling sa imo pero wala nimo nauyab? Maglaway mo karon, gwapa ra kay ko. Anong maglaway man sila? Gwapa Basin bukogon ka. Dili. Ah, dili. Mura ni bukugon nga grabe kalami. Anong maglaway man sila? Kay nakita nila kung unsa ko kalab sa akong uyab karon. Love mo uyab. Nadi kay uyab karon. No, Bulag ra gyapon mo ana. dili. Oh, kanang dili man. Magpakasal man mi ugma. What if para ko sa imo, ha? Ay, dili jud pwede. Ah, so sige kay ka. Okay. Unsay masulti nimo sa mga kapling-pling nimo nga wala nimo nauyab? Kuan. Panuway. Panuway. Nga naman. Ano panuway man sila? Hey, ang uban kuan GG kay Boset. Ba? Pati nilaom pud ka. Dili. Unsa man jud? Nang si char-char ra. Char-char ah. Mugani pling-pling gani. Pero unsay masulti pa nimo bukod sa panuway sila, unsa pa yung masulti nimo lain? Fada harawa. Gago. Fada harawa. Unsay masulti nimo sa... Wait lang. Unsay masulti nimo sa imong mga kapling-pling nga wala nimo nauyab? Lu. Lu. Ayaw mo kay manluwa. Pag mangini basa ka. Ba ano? Okay. Oh, unsay basun ta ka niya, charot lang. Unsay masulti nimo sa ila, ha? Actually, I encountered it right now. I am broken-hearted lately. Broken hearted ka? Yes. Gaba. Luloy na nimo Oh, sige, kuya. sige. Man. Oh, sige. Unsay masulti nimo sa ila, ha? Actually, kung saan ako maingon niya. Ay pagsingit kay di ko bungol. Unsay ingon nimo? Fada harawa. Wala kay wala. Eh, manggod ka ng, as in, kuya. Kanang, siya Ay rin kung kuya kuya ha ba? best friend. May love gani ko na. Aw. Baby Oh, sige, love. sige. Actually, iya kay ko gipasakitan, bisag seryoso na kay ko sa iya. Oo. Feel lang niya nga gabinuang lang ko. Am I deserve? Dili. Why? Am I worth to love? Dili. I deserve to be spend his Oh. time with me. Even though I'm not really perfect, but at Wait least lang. Layo kay mong tubag. Unsay masulti nimo sa ila, ha? Gapling-pling sa imo nga wala nimo nauyab. Kana ra lagi. Oo. Thank you. Ano pa jud? Welcome. Ah! Visit. Oh. Ay, unsay masulti nimo sa mga gapling-pling sa imo pero wala nimo nauyab? Maglaway mo karon. Boom! Nga naman. Laway man sila sa imo. Lami na akong ngipon karon. Ah! It was at this moment he knew. He fucked up. Unsa day ang nasa imong ngipon sa unaw karon? Kuan, nanay Nanay kuan. Kiki. Nanay silver, Oh. tag 3K kada ngipon. Kung naa kay uyab, tas makipagpling-pling sa lain, unsay buhaton nimo? Sa labaon oy. Nari kay uyab. Naa. Na. Naa. Bulag ra gyapon mo. Wa man gyud forever. Ah, wala forever, no. Gani kabalo ka. Anong imo man siyang salabaon? Ala nga sa lugar ga uyab-uyab mi karon niya ra kung binuangan. Bullshit siya. Buisit pud ka. Kung naa kay uyab nga makapagpling-pling sa lain, sa ibaton nimo. Una ko uyab makapling-pling sa lain. Oo. Pasagdan Sa ibaton nimo. ako. Ano pasagdan man nimo? Kung mao yang kalipay, pasagdan nimo, alam pug nga nimo yang kalipay. Supportahan na lang nimo. Oh, balang sakit sa akong part. Wala sakit. Nasakitan na day ka. Ah, as always jud na ang sakit. Kapila kapila. Wa na kanang kadagan na. Gidawat lang gyapon ako siya pero wala na kay. Una. Kung naa kay uyab, makapagpling-pling sa lain, sa ibaton nimo. Dapat ako kay cool lang ko. Kulang ka. Kulatahon ako sila. Wala taon nimo sila. Ay! Nga naman. Sakto pa rin na dili mo na nila ikagwapo. My gosh! Kay! Wala to. Wala to. Gago! Kung kanang imong uyab karon makipagfling-fling sa lain, sa ibaton nimo. Number one, ipabarang. Ay, dili sa kay. Ay, ipabarang. Ah, sige. Number Saon? Kan, mangita kog mamarangay. Ayo, sunod. 150 ang barang. Sunod. Ipaburot ng itlog. Itlog, unsa ni imong uyab lalaki? Sa lalaki nga. Ah, sa lalaki ang uyab. Lalaki. Ay, mapangka. Kapit bes. Kung naa kay uyab tas makipagfling-fling sa lain, sa ibaton nimo. Saon nimo? Unsa istorya nimo sa iya ha? Anong mga kuan mga sa uban na naman ko. Ah, basin gamay ang imo ha. Ah, gamay makaingon siya gamay kay wa man siya kita. Ang gugma ba, ang gugma? Lahi gid imong ginaw na bastos gyapon kag una-una ba. Unsa kay buhaton nimo? Kuan maulit. Maulit ka. Oo. Unsa pa jud buhaton nimo? Ah, kuan maulit jud. Maulit lang ka. Kung naa kay uyab tas nakipagfling-fling sa lain, sa buhaton nimo. Tukon, chulaon eh. Gago! Ay! Nakatsula na ba ka sa kadala pa? Siya. Ha? Be, Nakatsula, nakapila kapila. Katul gyud ka dugyat. Ah, no, gusto ko kuya. Actually, kadua. Kaduha. Ah. Sa duha sa pinaka the best yung number 1 or number 2? Ah! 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 Bot! Bot. Manyak gyud ka. Kung naa kay uyab tas makipagfling-fling sa lain, unsay buhaton nimo? Kuan, ipagpakog. Ano ipapakong man nimo? Sakitan man ko. Sakitan ka? Nasakitan na day ka? Kapila na. Kapila na. Pila na. Kapila na. Pila na. Kapila na. Pila na. Kapila na. Mga more than 10. More than 10. Gabaan gyapon ka. Kung kana imong uyab karon makipagfling-fling sa lain, unsay buhaton nimo? So ay pagduwa-duwa pagtulo barangon gyud Barangon gyud. Anong barangon man nimo bay? Para magabaan. Para magabaan. So okay ra sa imo ha? Okay Nga, ra kaayo kuwan. kay yagi kong gipasakitan na. Nasakitan na day ka kapila. Kapila na ka nasakitan. Sa iya ikadagan. Kadaghan. Buwagin na kay nasakitan naman day. Dili Dili gid buwagan. kay total sala man pud nako. Na kay buhaton sa mga tao nga gapling-fling sa imo ha. Ayaw na undang na mo kay kakasuko daw akong uyab. Kakasuko nimo uyab. Oh, Ano naman nga naman? Ah, ga-chat-chat sila. Kasi nimo pong gina-entertain. Kay katul ka. Di ka Di katul. ba man siya katol sa diyang. Baygon. Dili pod ka baygon. Dili, kuan na. Kuan Sa na. Tiger. Tiger ka. Klaro man sa naong. Kaya nga ibaton sa mga tao nga gapling-fling sa imo ha. Kuan, i-stop na nila kay wala man gyapon sila makuha sa kuha. Wala siya makuha sa imo ha. Nga naman. Dili makuha itsuran. Klaro man. Klaro jud kay. O di ang ibaton sa mga gapling-fling sa imo ha. Kuan. Unsa akong buhaton sa Oh, kanang gapling-fling sa imo ha ba? Ako gusto ang ilang gusto na ako nga buhaton is kanang Kana di ba na yung mga gapling-fling sa imo? Unsay ang ibaton sa ila ha? Ay unsa Kanang nga heart heart sa imong profile, mga nana ba? Ah, sus, ang Membro buhaton gyapon. na na. Membro gyapon ka sa Bumbilis ba? Sula! Ano tsulaan man nimo? Unsay ang good buhaton nimo sila ha? Kuan lang higugmaon. Igugmahan nimo sila. Yes. Ito pa jud. Kanang ampingan. Gago! Yes. Unsa pa jud? Ah, kanang Balik kag abnormal ikag naong. Unsay ang ibaton sa mga gapling-fling sa imo ha? Ah, ilansang sa cross og ampuan og tulo ka may maya ka Maria. Ito pa jud. That's all, thank you. Unsay ang ibaton sa mga gapling-fling sa imo ha? Magpuyo na mo kay nana ko'y uyab. Ang wish sa imo ha? Unsa man? Unta magbulag mo sa imong uyab. Unsay ang ibaton sa mga gapling-fling sa imo ha? Ambot lang. Nga naman, wala ka gapling-fling sa imo ha? Na. Ah, balusan. Balusan. Ay, kuan. Ay, baton sila ha ba? Ambot, mata na siya. Tanaw ko sila. Gago! Unsay ang ibaton sa mga gapling-fling sa imo ha? Sa kay mga buhaton kanang be. Tigbakon, Saan pa jud? pusilon, Pusilo ng ilaha. ilahang. Kabalo na ka. Ilang kuan. Ikaw na pusilo na baka sa kadala pa. Napusilan ko atong New Year. New Year? Nibuto sa sulod. Wala sa gawa. Gawas. Oo. Ano gikan ano? Sometimes. Ah! Unsay ang ibaton sa mga gapling-fling sa imo ha? Kwan, pasahon. Pasahon. Unsa man pagpasa? Kanang What if ako magpling-pling sa imo ha? Bastidon ti ka. Juicy kay ka. Di man sad ka gwapo. Ikaw pod. Kak.